In this video, we're going to feature this 1996 Subaru WRX STI owned by Boss Kirby Cañete. Hey Curbs, may hapon. Salamat kayo sa pagdala na ko dire sa imong man cave. Man cave? Second floor nga man cave. So mo ni iyahang Subaru na WRX STI. Then race car ni siya, Curbs, no? Oh, race car. Time attack nga setup. So, pwede minimo ma-sharean ani gamay-gamayng history lang jud sa pag-acquire or unsa pwede nimo ma-share about ano Nakuha na ko ni siya 2000, I think 2005 or 2006. Gikan ni siya sa akong amigo, suod nga amigo si Philip sa POD Paintworks. Shout out POD. Gikapoy na siya sa daghang problema sa mga Subaru. Kay kaning Subaru, duha ra gini, either siya ang mo survive o Ikaw ang mo ikaw ang mamatay. Sa kadaghan sa problema ano niya. Onya mo to, I inherited the car. Onya giayo nya, the idea was really for time attack, toge, lumba jud. So wa gini siya gi garage queen. Wala jud ni siya Gini siya gihipos. Gihipos na Until lately lang kaya na may lumba-lumba. So for pila ni ka years nimo siya gilumba, Curbs? Since pagkuha gina ko 2006, 2016 eh. 2016. 2016 correction. 2016. Ever since gilumba gini siya nya. Naasa ni siya yung mga katong gipalit niya, wala tiwasig bayad, nahabilin sa asa tong mga dapitas kalibutan, among gipashirip para makuhag balik. Asos, grabihan yung tuwag kaagi. Gikawat ni siya, gidani siya sa Bohol. Bohol. Oh, gidani siya sa Bohol, niya gitaguan. Unya, may gani natin mga amigo dito, mga kontak na to, nakitaan siya, girl, imuhag itong auto, girl. Imuhag itong auto nga, ipadtuan na mo ka ng sheriff. Para nga makuha mo balik. Pagkuha na mo balik, wala, katay na tanan, nagkanang ikuha ng auto, di na mo andar. Grabe to, grabe. So nakakuha dyan siya, murag pang parts out dyan itong ubang parts dyan. Murag ginalagi kay, sa akong pagkaibaw, na may usad dito nga nasa GC8. Unya, tungod kay, murag diwa sila ka-maintain sa auto, ilahang gihinay-hinay o katay. So murag nahimo ni siya, donor car na na to. Maligya dito sa, nyamigo ra sa nako ang gipaligyaan. Most ng ano nga, na-trace back din mo ba? Pero so far, nagkumplito-kumplito na ni siya. So pagkuha ni mo balik, imong gipadagan siya, imong siya gipadagan na mo, gi-refresh ang makina, unya gi-rebuild ang suspension, unya mora diretso man gid gyapon. Ana kanindot sa Subaru kay predictable kay siya good. Hassle siya trabahoon pero predictable kay siya sa tanan. Mao ba? Kay naman ay murag known na problema sa mga engine sa Subaru unsa man jay pwede mo masira. Ang nakanindot kita sa Subaru kay kung naa man gani problema ang Subaru, kibaw jud ka makina gina. Di para na ko Ebo. Di ka man transfer case kana mga unsa man mga gadget yang mga kuan. Ang Subaru basta na problema makina ra jud dito. Dito gina makina. Speaking of makina, pila naman ni ka makina, pila naman makina na katuloy. O sa history sa katong duha. Ang pinaka first na makina niya kay EJ20. Unya niboto kay Gilumba. Unya gilisag EJ205. Pag ilisag 205, gitono. Sayo wa makontinto. Wala. Buto na sana. Katawag ito malumba, gi-rebuild na mo na gitono ni buto. Pagtono, while nagtono. Okay. Buhi pa si anhing Jed ato. Okay. Unya karon ang katulo niya nga iteration is 207 nga more modern siya nga makina sa Tinat. 207 na siya EBCS. Muna okay na niya siya karon. Okay, wag na siya problema. Driver natuno na pud niya ang new engine ani. Ang isiyo ani kay Haltech. Okay. Unya ang pila may horsepower aning na kuha niya sa previous. Sa last na Sa ako ang lubot lang ha. May kanang bat dyno. Maybe nasa mga close to 300 mga okay. Di man siya kay ang argado gid sa mods ani niya kay suspension jud. Naatanan sa suspension. Pwede na to ato itanaw ang engine bay later. Pwede karon na lang. Pwede karon kay para makita kung sa kahugaw. Like sa gingon ni Boss Kirby, dili na siya pang garage queen. Race car jud siya. Naghipos na. And for those who doesn't know, si Kirby kay usa sa pioneering na mga motorsports sa Cebu, no? So pioneering na siya sa mga drift masters dire sa Cebu. Pila mo ka buok kay Kirby? Less than 10, no? Less than 10. Then kuha dyan siya. Actually, gikan lang ni siya sa BRC 3 weeks ago or last month. What's the place niyo overall ay kuan Curbs? First mi sa Open A, unya overall third.
Overall third. So within our class, first unya sa tanan na overall third. Third. Then ang first ato si Angie. Inday Angie. Angie King, oh. Si- Pero last year na Pildi sila na mo, pildi, oh. Then 2021 kamo may overall na kuan. Pag 2022, First. kami mo'y kuan kanang overall champion. Okay. Nga 2023 kay second o niya karon kay wa pa man human mao pay pagsugod sa series karon. So napay duha ka lumba. Okay. So balik pa ka. Naon lang. Aon lang. So shout out dai sa usa to yung coach Cebu Racing Group. Cebu Racing. Sa among El Capitan nga si Attorney Jess Garcia. Oh, narayang kuan po do. R32 na pang drift car po niya. Po na to po ning lain na video po. So dire sa to yung Subaru. Mura jud mo rival ni Angie King din ako. Kamo jud kanang tigi sa actually mga racer, no? Actually pag 2023 they were so surprised nga napildi na mo sila sa kato sa BRC. Okay. Nga dako jud kay ang gap nga niduol gid siya namo. Mo ba? Iduol gid siya kita na og ning auto nga nganong napildi Nano? sila. Di sa kadawat. Ang sayop na mo amo sang gi-share. Ano na? So tanan na mong gi-share nila. Actually ilang gibuhat this year. Daghan sila kwarta, laon ko sila og budget. So mo na nganong napildi mo. During the BRC race, I actually already asked you guys for help on how to develop our car, which is the result of what we're doing now. Yeah, And we if you're saw it. asking our time, Okay, nindot na siya na story na. So kani si Boss Curbs karon legit siya ni siya na kuan. Ato ning usa sa ato ang pambato sa Cebu. Then unsa to na kuan Curbs, unsa to ato i-share dom yan ning 207 nga engine unya FMIC nga setup. Blitz na siya nga Blitz. FMIC. HKS. BC Racing na HKS nga Coilovers. block valve, BC Racing na coilovers. Unya hard race nga traction rod o solid end links. Unya GT25 nga turbo. Tara. Mo na yan turbo. So single turbo rin siya, no? Single turbo. Then ang kaniyang strut bar kanang original niya? Stock niya, no? STI. Oh, STI. Sa iyahang engine mismo, it's mostly stock. Pero ang iyahang suspension, naagi mi nag-focus sa suspension kay sao man nimong dagay ka power na dili mo mabutang sa sahog, di ba? So coilovers, solid end link, Okay. adjustable nga arm, ang lower control arm sa ang rear control arm kay adjustable sad niya, solid sad gyapon nga end link. Okay. And then Project NU nga brakes. And then ECU. Unsa to ECU ni Curbs? Haltech nga Sprint 1000. Nga di secret weapon ni namo dala. Haltech. Haltech nga Sport 1000. It's actually an old ECU. Kaya karon mga elite naman na ilang mga ECU nga mga nindot kay tanan. Then mo na siya na stock ra man ni tanan yung kits Curbs, no? Kani mo dili. Dili ang front. Ang gabuhat ani kay si Boss Philip. POD gyapon. Sa kangilngi kani pagkabuhat ha. Ang auto wala niya, yang gihatod ang chain ni Sakar. Ditso, sakar rinso. Sakar dito. Kita pulan man ang tagiya, limuda sa auto dito. Intercooler. Okay, safe ra ba na intercooler walay ali? Dili. Pero ang stock ani niya na intercooler day Top mount. Top mount siya. Okay. Mo ni siya ang anong na hood scope. Oh. So murag wala na ni gamit ang hood scope karon, no? Wala mo relibo sa hitso kay Kuan na lang siya, exhaust na lang, murag exhaust na lang siya sa kuan. Mo nang ablis ani. Oh. And then shout out sa shop lang Boss Curbs Pexi Race Engineering. Then Group B. Mo mga OG nga mga shop sa una. Group B. Kani stock ni siya na kuan? Dili kana siya ang storya ana niya. Kana mga Subaru sa una. Kani sukad pa gini siya sa una. Inaman ni mga badges ba makapalit ka ni sa US. So kung imputan na to, it's my first Subaru. So mo na siya, my first Subaru. Okay. Nya unsa may imong mga achievements sa imong Subaru? Butan na ba diya? So nakadiri nakalumba na ka, naka-rally na ka. Okay. Angkod nga magkapuno-puno na siya. Ana Na siya. Mo na siya kung murag ilang mga pet peeves nila sa una sa mga Subaru. Kung sa kuan pa coffee shop Starbucks na yo, complete mo kompletohon nimo ba inana So tag-iyap na sa una. Sa una. Then kani stock jud mo pagkuha nimo curve mo na ni siya mga taillights, no? Mo na ni siya. Wa pa ni mo na ilis dan. Wa gid mo. Pero karon kung palitan na kay pang change ani na mga
parts po murag lisod ang paano no say mga tan-aw nimo sa mga parts availability ano siya. Naara man, Nara order lang. sa Japan. Japan lang yun. Wa si House Xiao, ano? si AliExpress. Oh, AliExpress, Shopee, way Lazada. Wala dyan din taon. Japan jud JDM jud siya nako pero unsay kibaw ka sa storya sa pag-import ani or local release niya siya. Ang ga-import ani kay si Nitos. Duha ra man kabuk ga-import og GC8 sa una early 2000s. Oh. Si Hilton or si Nitos. Nitos, okay. Ang ilhanan is si Hilton kay ang Raken ilag yung giusab. Ang si Nitos kay gibalira. Oh. So kani originally right hand drive ni. Right hand drive pero giilisan na namo ni siya og steering column nga orig left kinamay local release ani. Another local. Pero ang local release dili turbo. Okay. Dili siya WRX, Impreza lang. Impreza. Oh, nya. Mo to ang katong mga steering column, ang iyang mga dashboard, hasta kaning dashboard local na siya. Kuha siya orig left ni nga dashboard. So pagkuha nimo ani converted na siya. Oh, Converted. Oh, so at least dili kayo una ka lisod ang pagkuan so sa pag-convert kinaram day local release so ta mga parts mga like dashboard. Na sa una. O sa una karon lisod-lisod na kay gipantago na. Wa na. Wa na gid na gid mapalit. Nga mahal na kayo. Oh, mao sad. So kani usa ni sa mga gems sa kuan diri na sa Cebu no. Pilar ka una ni na nagdagan karon GC8 Sa akong pagkahibaw diri Cebu. kay naas mga 8 or 6 ka buok. Then ang color kanina usa na World Rally Blue ni di ba? Oh, World Rally Blue. Ang World Rally Blue kay murag 4 ka buok World Rally Blue. Diri sa Cebu. Oh. Usa ni sa upat. Usa ni sa 4. Yeah. 4. Nay puti, duha ka buok puti. Unya 4 ka buok ani. Yeah, murag mora. Unya nay usa ka buok GF, GF. Basta kanang kuan ba kanang wagon ba? Oh, wagon. Arlo, nagay mga auto sa shop. Iyawa. Pero sa tanan murag mo man jud ni siya kuan jud famous na color sa kuan. Okay, mo man ning kolora na nakadaog first ang Subaru na kuan. Si Colin McRae. Oh. Colin McRae With katong sa to na kanang 555. Oh. Actually naay 555 usa ka buok ni sa una. Unya gibaligya nanas Manila karon. Kami gid yung nagpagawa sa do sa container. Nindot kito sa tanan. Mo ba? Kaya ang original nga World Rally Blue, di man siya World Rally Blue. Dili na ni. Ang original gid nga World Rally Blue kay medyo dark blue. Okay. Nya na siya katong Katong 555 na kuan na stickers. Mao gid siya mga Mao ba ning sakyanan na Curbs na naay katong gi-release na 22B? ang 2 doors. Ang 2 doors no? Mo to murag mo to pinaka-rare jud gayo na ko ano? Rare diri sa ato Mo ba? Dito dagan sa dagan sa Amerika. sa US. Actually, ang mga parts na mo orderon if mas mayo jud sa kanang Subaru USA Mag-source ka. o kumpara sa Japan. Mas daghan dito ang nagkuan. Barato sad. So kana mo na siya ang exterior. Lit na sa interior Curbs, pwede ra. Ganun di Ato ikaw diha dire ko. So disclaimer balik, di na siya katong garage ko na. So ugaw kay niya. Ay mga kana mga sobra nga wire, ala ba. So mo ni siya. Ang dashboard ani Curbs mo ni mo giingon na. Orig left ni siya nga dashboard. Regleft na ni murag most likely sa local na ni local. Sa local siya mo nang ang kuan ang signal light na sa left. Okay. Kaya mo surplus naman nila. Right, bali. So nailisan na ni siya og kanang ang kaning stock seats jud niya na STI or mo gani siya mo ang gani sa siya? GC8 nga seats. Naasay katong nindot gyud kayo katong Pro Drive. Naisuwat Subaru unya Pro Drive. Okay. Kani kang STI. Ang kaning stock ning mga breed na sidings. Dili. Imuha na ikaw na ni or Dili, previous owner. Ug ako pa di gigil kong butang na. Ani ang iyahang kuan kaning iyahang steering. Orig niya, Nardi. Orig ni. O nani gid pa sa STI Nardi gid. Okay. Then functioning ni auto na jud siya karon Curbs. Na aircon. Na aircon. Na stereo. Stereo gana na. Na andar. Pero Shopee Gaming ni. Shopee Gaming na. Shopee Gaming. Pero kuan ang kanay mo ang stock ni. Stock ni siya kani. Then ang imuhang kuan di obidi ni mo di. Wala dili ni obidi ko ani siya kanang kani kay sa boost controller na siya sa boost gauge. Apex ay kuan siya period correct. So di na kita kakita og ingon ana in town. So mo jud ni siya ang kuan murag ang naagian ani nga auto murag akong Starlet, ako ang GD. Ubay-ubay na sa ning auto naagian ning boost gauge. So pero correct na ani na kuan. Kani Shopee Gaming ni Shopee na. Tungod kay guba ang speed okay. sensor para naa sa tayo speed gamay.
So ang imong gauge cluster dia jud not working na tanan. Anda RPM. RPM andar. Og ang pinaka-importante, Ang gas. dili, Sa man. temperature. Temperature. Ug ang gas, Patay. patay pod. Sumo na at least na kay kuan. Nya ang imong gas ani consumption kung imong i-daily curves pila man. Next question, please. Na. Ay na lang, di na lang ito isgutan. Naani siya sa mga trace siguro, trace. 1:3. 1:3. Okay. Okay ra na. Maghinay-hinay gid. Dili i-floor, dili magpalami. 1:3. Basta ang kanang magtogi may Pila? sa bukid kuan. Mga 2.5 kuangon jud. Igi. Di nakabalik. Lisod na. Okay, so i-check na to ang interior no sa Luyo. So, auto jud siya. Masakyan jud ni curbs. Yan. So naka-braid lang jud. Mo lang jud yung nakakuha na ni no. Iya mga upholstery ba. Mo lagi. Pero di naman kay mong mind good kay Ay pohon kung imo jud ni karsyo. pohon kung imo ni siyang pa hinugon og balik. Kumo na siya ang Subaru WRX STI ni Boss Kirby. Sig na kay ganan mga i-shout out diha mga ni imong mga friends ug imong mga nitabang siguro build. Kuan. May shoota si Jong King. Kay usa gid mga tawo nga nitabang og kanang Build buo na mo ani kay atong mga parts si kami mong duha mo yung mangukay at dito mangita mi sa Aidan sa kanang mga Asa mo mangukay? kanang mga surplusan. Surplusan diri Cebu. Akani siya nagastuhan gini. Kato sa sunod nimo episode Sunod. tanan parts anang auto ha was either given or found. So wala kayo murag na napagawa sa kwarta. Wa jud. Kana siya kay nagastuhan gid no ni. Naka-source out ra kag mga parts ani niya dire sa Sibura. Ang kuan ginamo, ang style mo ginamo kay kusog kay may manghipos og mga parts. Okay. Mga borderline hoarders ba. Kay wa man ta kibaw kanu sa natay mga So naagi may mga stock nga mga unsa man gani mo mga kinanglan. Unya kami sad kay sa shop sad ang amuha sang de facto nga unofficial specialty mga Subaru sad. Okay. So nang nara sa justice nga nga mag-stock ng mga Bitaw. isa. Kung kato mga nay mga Subaru din tinaguan, kung nay mo problema na ganahan ipakuan, pwede ra dito sa specs Ganahan na mo to. nga ang inyong problema padakon. So sa specs ko ano? Spexy Race Engineering. Race engineering sa kuan sa Bangkalan, Bangkalan. Mandawi. Then ang wala kay na mga parts ani na gipalit from US or kuan, Japan. Rack-in. Akato mo kato mga suspensions nimo na Oo, kuan. rack-in. Order gigado. Kanang, ang usas pinakanindot nga lugar nga palitan, it's either US or Australia. Australia. Oo. Kay kusog ki sila ni, kaning nga chassis. Daghang ki sila ni nga, kay sa Utagom god kanang rally ba, sa New Zealand, mao gini siya nga chassis mo ilang gamiton. Tangan nila flat 6. Ang tawag nila na Magnum. So instead of 2 liter nga 4 cylinder, 6 cylinder nga flat. Nay usa na diri. Dire Cebu. Nga flat 6. O ba? Kinsa man? Jonking. Okay. Shots! I-video ko na kanya shots. Pohon boss. So, tigna kay mga kanan mga aspiring na to na mga car enthusiast diha ba na ganahan nagplano mag-build og Subaru. Unsa may or in general lang sa mga ganahan mag-build og car unsa may since if your heart is telling you nga mopalit mo Subaru, karon pa lang ingnan mo ayaw. Dili gid lalim og dili sayon. Unya maglabi gid ang imong dako lang yung huna-huna ni mga anak kargado. Lagi tinudanay lang. Bitaw. Kay ang ending ko na arag po na diri padung ilapay na mo. Kami gyapon maglapad na mo. So pero at least kung naman gani mo naaray mo trabaho jud. Kanang dili gid siya dali. Ang nakanindot na sa niya kay once nga mahuman nimo, makumpleto nimo, mas nindot sa gid ka rewarding man. Sa ni dagan na jud og usa ka kilometro. Dinana niya. Maglabi ang jackstand. Pero kung dili lang Subaru in general lang sa mga ganang mag-build og car. Unsa may Kuan ay lang din mo paminaw ng mga ubang tao nga kanang daghan mo gikina sila ikasulti gud. Kargado nagi kanang murag nagi sila ilahang mga criticism ba. Kung sa inyong gusto ibutang lang ganin gud. Basta nga tasteful lang. Sakto lang sad. Ayaw lang sa nang butang tag rally art sa Subaru. Ayaw lang sa nang inana pero kanang tasteful nga sakto nga ang gwapa tanaw ng sakyanan, inana. Pero kung ganahan mo drive, nga para na mo drive jud. Then start small. Kanang ayaw din mo og kanang power. Ay, sayop ka nang inan. Kana nice.
Sa future plans ni Manny Curbs. Wala restore ni siya ni. Restore. So panindoto na niya. Hopefully ato mabidyohan po no na kita mo sa before and after. Oh, mga 48 years from now. Okay, sayang kay ni Gem na kay direct. And at least sa kuan mga Subaru problems nara silang Boss Kirby mo trabaho ana kun naman gani. Please like and subscribe to this YouTube channel for more videos like this. And I'll see you on the next episode. Hey. Kasi tawagan na ka ng kuhan? Blow off, no? Oo. Muna gina siya ang Subaru. Moto. Pops and bangs. Oo. Di sequential na siya nga blow off. Pero blow off kung dito, di ba? hinay, parang na siya nga dili mo zero ang imuhang kana naman na mo Boost. boost. Para dili mo zero og diretso. Iyang is-sequential. Pero kanang kanang inana flatter ang pasabot ana. Sa turbo na siya, no? Sa turbo na siya kanang kuha na siya dili kaya sa imuhang blow off ang pressure. Mo na nga ang hangin mo balik sa imong turbo. Kanya katuyok ng turbo. So musud ang hangin sa turbo ba. Mo na mo na siya kanang mo na siya. Dili na siya tungod sa blow off. Partly tungod sa blow off kay dili kaya niyang ipagawas. Dili mahurot og atmosphere ba.